May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, guban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigog higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw. Adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikalima nga semana sa Kwaresma, Abril 10, 2025. Ang ebanghelyo nato ang pamalandungan ug basahon karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Mingon si Jesus ngadto sa mga Hudiyo, sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon natino na gayud namo ang giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay apan nagingon ka nga ang nagtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang among amahan nga si Abraham namatay. Labaw ka pa ba kang Abraham? Ug ang mga propeta nangamatay usab. Si kinsa ka ba sa imong pangunahuna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan nga iyang giingon nga iyang Dios. Wala ka mo makaila kaniya, apan nakaila ako kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya og nagtuman ako sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini og nalipay siya. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala ka papagani kalimaanan katuig og nakita mo na si Abraham? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pagani na tao si Abraham, ako mao na. Og namunit silag mga bato aron siya ilang batuon, apan mitago si Jesus og mibiya sa templo. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong adlaw kanatong tanan. Akusbon ko karon adlaw nga Huwebes sulod sa ikalima nga semana sa Kwaresma 2025, Abril 10. Sa ebanghelyo nato karon mga igsoon ko ni Kristo, gipahinumduman kita ang kaning gitawag nato og giunsa ni Jesus pagpailaila ang iyang kaugalingon isip anak sa Dios og pinadala sa amahan. Sa ato ang kinabuhi, every now and then magpaila-ila kita sa tuong kaugalingon ngadto sa mga stranger, ngadto sa uban, o ngadto sa laing tao. Pero sagad sa tuang mga kasinatian, mas usahay mutuo pa ang mga tao sa ato ang mga gipanulti sa pagpaila-ila nato kung kinsa kita, labi na kung first time nilang makadungog nga sa ato ang pagpaila-ila. Pero kadtong mga tao gani nga prior sa ato ang pagpaila-ila kung kinsa kita, then naa sila prior knowledge kung kinsa o unsa kita sa atong pagkatao, usahay lisod nilang tuhuan itong they are already preoccupied by their biases kung who and what we are as a person. Ug mao kini ang ilahang biases or bias ni Jesus sa dihang gipaila-ila ni Jesus ang iyang kaugalingon nga siya mao kanang bitaw I am who I am, nga mao ni ang pangalan ni Yahweh diha sa karaang tipan, diha sa karaang testamento nga kanang bitaw wala sila makadawat nga si Jesus usa ka Ginoo. Wala nila nadawat para kanila it is a blasphemous act from the part of Jesus nga siya gi-equal foot niya iyang kagalingon sama sa Ginoo. Mao no nga tungod sa ilahang pagka bias ug tungod sa ilahang kalagot ug tungod siguro sa ilahang pagka wala nila nadawat nga si Jesus min claim gyud gi-proclaim gud niya nga siya usa ka Dios. Namunit nun sila og bato o gilahanan noong gustong batuon si Jesus og patyon. Mga igsoon ko na ni Kristo, sa panahon karon sa pagpinili ang ato ang mga gitawag natog mga mindagan sa mga posisyon o kani ato ang mga kandidato nato nagpaila-ila sa ilahang pagkasila. Pero
kadtong mga tao nga nakaila na nila sa ilahang performance, sa ilahang mga kung kinsa sila, daghan pud usab ang wala minguyon o wala bitaw nga mingon nga dili man na mao ang iyang pagpailaila kung kinsa siya o unsa iyahang mga plano og tinguha. Kay kami nasaksi nasayod na kung unsa ang iyahang pagkasiya sa dihang gi-election namo atong mga milabay, pero mao ra man ni ang ihang nakaya. Napoy uban nga sa pagpailaila nila o sa ilang pag-ila sa maong kandidato, gidaot sa laing mga kandidato usab, moingon sila nga basin pag unsa og daot ang amuang kandidato, kay kami nakailaman kung kinsa gayud sila, dili kami mubalhin. So importante day mga igsuon kung giunsa nato pag-ila ang maong tao. Mao na nga karong umaabot nga piniliay, importante di ay nga ilhod nato pag-ayo. Kung kani ato ang pag-ila sa maong tao, is it coming from genuine and authentic and factual information o dili kini ingon nga ato lang nailhan ang taphaw o kanang dili tinuod nga pagkasiya sa maong kandidato o sa maong tao. Mao na nga karong umaabot nga piniliay, atong ilhon pag-ayo ang ato ang pagabutuhan, ato ang ilhon ang iyahang dili lang ang iyahang mga nadungog nato ngadto sa pikas partido, kundi ilhon nato mismo, kita mismo mao mohimo og kanang gitawag nato og personal investigation kung unsa gyud ang iyahang mga nindot nga nabuhat, kung kinsa gyud siya sa iyahang pagkasiya ug unsa gyud ang iyahang pagkatao. Kaning tawhana ba naabay kanang Ginoo sa iyang kinabuhi, kining tawhana ba naabay siya kanang mga nindot nga nabuhat na diha sa katawhan, ug kaning tawhana ba kanang naabay gyud siya malasakit ngadto sa uban, ug kaning tawhana ba nga sa iyahang pagpapili o pagpapili og usab naabay gyud siya kana bitawng track record ganindot nga dili ilang himo-himo, dili ilang mugna-mugna, kundi kanang performance gayud nga nabuhat na niya para sa katauhan o para sa ngadto sa iyang mga constituent. So mao ni siguro ang ato ang makatunan sa itong ebanghelyo karon mga igsuon nga dili lang ta basta-basta dayon nga mutuo kung giunsa pagpailaila sa mga kandidato ang ilang kaugalingon, kundi atong ilhon gayud pag-usab. Og sa lain nga bahin pod mga igsuon, importante pod nga kana bitawng ang ato ang knowledge and our information about the person sometimes mo'y ato ang basis sa ato ang paghatag og suporta, respeto o paghatag pod nato og kanang regard sa maong tao. Mao na nga importante gyud mga igsuon nga dili lang nato ilhon sila base sa ato ang mga nadungog coming from others, kundi importante gayud nga kita naatay personal knowledge and personal experience with the person. Usahay manggod, wala pa lang na gani nato nga nasinati ang maong tao, guba o kanang kuan na kayo, kanang maot na kayo ang ato ang perception sa maong tao kay tungod kana bitong we heard many bad things up or bad information about the person. Wala na to gitugutan nga kita mismo musinati o muila kaniya isip ato ang bag-ong higala og amigo. Normal ka na sa ato ang katilingban karon. Wala pa gani tay personal nga panaghigilaay sa maong tao, sa ato ang hunahuna, sa ato ang kasing-kasing, layo na kay kita niya. Katungod, mintuo man ta sa mga dili maayong mga nadungog nato sa maong tao. Mao na nga kini ato ang magamit usab sa ato ang pag-ila diha sa Ginoo sa ato ang pagtuo. Let us also try to examine and check kani ako ang kasinatian, kani ako ang pag-ila sa Ginoo, kini bagyod nakabase sa tinuod nga kinabuhi sa tuang Dios. Baka bitaw ang ako ang pag-ila lang sa Ginoo nakabase lang sa mga tuo-tuo,
Baka nakabase lang kung unsa lang ako ang nakita kaniadto sa akong ginikanan. Baka kani ang ako ang pagtuo karon sa Ginoo nakabase lang sa akong emosyon, or baka kani ako ang pagtuo sa Ginoo nakabase lang sa ako ang personal kayo lang na kasinatian. Hinakot pa unta na in knowing, in loving God, ato siyang ilhon, dili lang kung unsa ang ato ang nabasa diha sa libro, dili lang nato ilhon ang Dios kung unsa ang gifeed diha sa ubang tao, kundi let us try to establish our intimate and deeper relationship with God through our personal and intimate relationship with Him. Dili enough na kailata sa Diyos, cerebral. Dili enough na kailata sa Ginoo sa iyang history. Kundi mas maayo po di ay nga kita mismo na atay personal nga pag-ila-ila sa Ginoo. Kay nga naman, magkahiun sa man ang atong kinabuhi, magkahiun sa man ang mahitabo sa ato ang panaw aning kalibutana, dili kita mubiya kaniya ug dili kita nga andam nga musalikway kaniya, kay ang ato ang pag-ila sa Ginoo dili man nakabase lang kung unsa atong nadunggan sa uban, kundi kita mismo na atay lalong nga pagtuo ug lalong nga pag-ila kaniya. Matud pa, ang kinabuhi daw is kanang from birth to death, from B to D. Pero between B to D, na gitawag na diya nga letter C, na diya ang mga choice. So, sa matag adlaw ug matag takna sa tong kinabuhi, we need to make a choice. And hopefully, let us choose God kung unsa ang iyang mga kabubuton aning kinabuhi. Usahay manggod sa atong panaw aning kinabuhi, sama sa atong ebanghelyo karon na kana bitawng mas pilion nato ang kanang unsa ang mas komportable, unsa ang mas dali para nato. Para sa mga Hudiyo during that time, mas dali pa nila nga pilion nga ang ilahang pag-ila ni Jesus usa lang ka ordinaryong tao. Let us choose wisely kung giunsa pod nato paggamit ang kinabuhi na gipahulam sa Ginoo kanato. Mga igsoon ko na ni Kristo, hinaot pa unta na kaning kinabuhi na gipahulam sa Ginoo kanato, ato ni siyang gamiton, ato ang pilion nga magpuyo kita sa kinabuhi what is pleasing and pleasant in the eyes of God. Because sometimes ang kinabuhi dili lunlon kalipay, dili lunlon palami. Ang kinabuhi dili lunlon kanang unsalay makapalipay sa ato ang kalibutanong kaibog aning kalibutana. Sometimes ang kinabuhi nagtudlo kanato nga we should enjoy life because we have ano ba itong gitawag nato nga enjoy because we have only one life. But we should always remember bisag usara ang kinabuhi nato na usara pod usab ang ato ang chance nga pagpili aning kinabuhi, which to live what is only earthly and temporal, or to live what is sacrificial but it gives us eternal life. Mao na ang which. Mao na ang mga igsoon ko na ni Kristo na hinaot pa unta na sama sa ato ang Ginoong Hesukristo nga mas gipili niya ang gitawag nato og sacrificial act of love na sa paghalad niya sa iyang kagalingon diha sa krus, kay ang iyang paghigugma kanato dili man diha naka-contain lang kung unsa ang pwedeng ihatag sa kalibutan. Ang paghigugma nga iyang gi-offer kanato is puno sa pag-antos, puno sa pagsakripisyo, pero kini mao ang gitawag niya og sacrificial act of love, kay pwede man kita nga mahigugma sa ato ang kalibutanon nga panaw, pero walay pagsakripisyo, walay pag-antos. Mao na nga kana bitong importante di ay nga sa ato ang pag-antos sa atong pagsakripisyo, lubanan nato og paghigugma sa ato ang ipangbuhat, kay nganuman dili nato pwedeng bulagon ang paghigugma nga walay pagsakripisyo. Hinaot pa unta mga igsoon ko ni Kristo, kung ikaw tinuod nga higugma, andam ikaw nga mo sakripisyo, kay ang kinabuhi
dili man dunlon palami kung dili naaman po gitawag nato og kaning sacrificial act of love in order to make our act what is pleasing and pleasant in the eyes of God. So sa katapusan mga igsoon gud ni Kristo na sa ato ang pagpailaila ngadto sa uban, dili man kita totally madawat dayon kung kinsa o unsa ta sa atong pagkakita, pero importante nga kita gidawat sa Ginoo. Wala man siguro nakauyon kung ang tanan sa ato ang pagpailaila kung kinsa ta aning kalibutana. Pero ang importante, we are here to fulfill our mission kung unsa ang mission usab nagipabuhat sa Ginoo kanato mentras naa ta aning kalibutana. Wala man tagi pakatawo aning kalibutana to please other people. We are here in this world in order to please God who is the real author and giver of this life. Hinaot pa unta, bag-o na to malimtan ang tanan nganong naata aning kalibutana, naata diri para sa pagpahimuot sa Ginoo nga may tinuod nga tinubdan o tag-iya aning kalibutan, aning kinibuhi-a. Akong pagtimbaya usab sa ato ang mga igsuonang mga kaparian nga nagsaulog sa ilahang birth month karong in this month of April. Happy birthday kaninyo mga fathers o sa ilahang mga nagsaulog sa ilahang ordination, priestly ordination anniversary. Labi na sa tuong mahal na arsobispo nga nagsaulog sa iyahang priestly ordination anniversary atong miaging adlaw sa iyang 42nd priestly ordination anniversary. O ako ang I would like to request o giimbitahan nako ang ato ang mga parokyano sa tibuok lokal nga simbahan sa Osamis nga karong umaabot nga Martes, karong umaabot na Christmas, Martes Santo. Gipanawagan nako ang ato ang mga parokyano sa tibuok simbahan nga ubanan nato ang ato ang mga kaparian sa pag-renew namo sa muang priestly vows. Kaya hinaot pa unta nga dili lang ninyo ubanan, iampo ninyo usab kami nga sa muang pag-renew namo sa muang priestly vows this coming April 15 dan usab i-announce ato ang mahal nga arsobispo ang mga bag-ong assignment sa ato ang mga kaparian. So this coming April 15 diha sa Santo Niño diha sa Immaculada Concepcion Osamis Cathedral na ato ang paminawon ang bag-ong mga assignments sa ato ang mga kaparian diri sa Archdiocese sa Osamis o ang ato pong iampo gubanan ang ato ang mga kaparian sa pag-renew namo sa amoang priestly vows na kami kanunay nga ihalad namo among kagalingon tibuok nga total submission sa pagtuo o pag kanang gitawag na to obedience to our local ordinary, to our Archbishop of Osamis, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, nga kami mutuo gyud kaniya o mo-obey gyud kaniya isip ang pinadala sa Dios na amo ang the fullness of priesthood namo nag-agad ngadto kaniya na ang amo ang pagapari nakakonek ngadto kaniya nga hinaot pa unta nga sa pagdawat namo sa amo ang mga assignment with full of obedience, full of love, full of sacrifice nga sama sa kong gingon tumiagi nga sa amo ang pag-adto namo ngadto sa among mga bag-ong assignment kami maghatag og bag-ong kalipay, bag-ong kadasig, og bag-ong energy nga magdala kami sa balaang espiritu nga ang espiritu nga naa na daan kaninyo og ang espiritu usab nga among dala maghatag kini og kanang espiritu sa kadasig ug kalipay kay nganuman mao man kini ang tuyo sa Ginoo nga ato ang buhion ang maong community kay tungod sa wala pa lang kami naabot diha sa community na among pagabalhinan na ang Ginoo diha daan o hinaot pa unta nga dili unta namo mapalong ang kalayo nga nagdilaab na daan kundi mas pasigahon pa namo og samot
og dasigon pa namo og samot ang maong komunidad nga puno sa pagka matuhuon nga komunidad. Hinaot pa unta nga sa amuang pagbalhinay, tiampo mi ninyo na sa mga tao na amuang napasakitan sa amuang previous assignment, sorry, o sa mga parokyano usab nga amuang adtuan, pasensyahe sa amin ninyo o kanang let us try to adjust, let us try to be kana bitong pagdinawatay sa matag usa kay dili biya lalimpod nga kana bitong pagbalhin o pag-adjust ta pod sa bagong community nga wala bitong full of kanang gitawag nato o kanang napod di ang gitawag nato og kamingaw, napod di ang gitawag nato og kanang mga adjustment period. Hinaot pa unta sa ato ang pagabuhaton nga reshuffling na i-announce karong Martes, then by next week mao na gyud ang proper nga pagbalhinay namo. Ato ang iampo ang tanang mga kaparian na everything runs smoothly, na ma-turn over namo ang amo ang kailangan i-turn over o ato ang mga reports unsa ba diha sa walay mga discrepancy o walay mga kagubot kundi everything mapahiluna nato sa tama o kanang nindot ka proseso. So mga igsoon ko ni Kristo, ako ang pagtimbaya usab sa tuang mga naminaw karon sa tibuok nga kasilinganan nga sa tuong probinsya diha sa Zamboanga del Sur, diha sa Zamboanga del Norte, Lanao del Sur, Lanao del Norte, o asa man mo karon na mga kabukiran nga naminaw, maing buntag kanyang tanan, hinaot pa unta nga sa inyong pagpaminaw karon, hatagan ka kumuog maayong panglawas sa tong langit ng amahan nga mo'y tinubdan sa kinabuhi. Akong pagtimbaya usab sa ato ang mga kaigsuonan diha sa Mars MC Hospital ug sa ato ang mga kaigsuonan diha sa Cainta Rizal, San Mateo, labi na sa atong higala na si Tita Barira and family nga naminaw karon, kabalo ko, o sa Baduan Kahandig family, nanay ang tatay diha sa Cainta, at Laila Del Mundo, nga ato ang avid listener and supporter, Ma'am Sara Flores, salamat. Ate Bless, o sa tanang mga naminaw karon, maayong buntag o God bless kaninyong tanan. Mga igsoon, din nila kukutob. Ayaw ka mong kalimot, ang pulong sa Dios ang higayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansa ang dahon dili gayud balaya. Og timpo sa tingbunga, muhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan na atong nadungog og gipamanandungan, makatabang kinato sa pagkinabuhi nga balaan, na maoy magdala kanato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen na si Santa Maria na atong gitawag dinhi sa misa misnon og birhen sa kuta. Ang Diyos unta magapanalangin kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsuon, maayong buntag kanatong tanan o God bless.